Ikala kumusta? Maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adong Lunes karon, pizza size ning buwan sa Abril ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong kaisar kabisaya Nonay B. Ang mohatod sa hanay sa balita karong orasa. Mga Hindu giatake ang tulo ka Kristohanon sa Nepal. Gisulong o gidala sa police station sa usa ka grupo sa mga Hindu ang tulo ka mga Kristohanon sa nasod sa Nepal human nga sila nagwali. Tungod ini giimbestigahan sa kapulisan ang nasoy mga Kristohanon kung aduna bay pagpamugos kanila sa pagpangabig og kalag. Giila sa nasod sa Nepal ang kagawasan sa pagsimba apan gidili sa nasod ang pagpugos sa mga katawhan nga mobalhin og laing relihiyon. Apan padayon gihapon nga gitarget sa mga Hindu ang mga Kristohanon tungod sa ilahang pagpakaylap sa pulong sa Ginoo.